na ako istorya kanang may bata ba nga gisugo sa iyang mama para magpalit og ginamos nga tawag sa nanay nak ira dagan pud ang anak duol siya nya ginan sa nanay nak ay 5 pagpalit og ginamos dito sa tindahan kay manihapon ta amore taon sa kanila ginamos nakaong bata sus kay na yung mga amigo nagdula dito sa dalan lapin sa dalan niya nalingaw siya ba itanaw siya dito ni hapit sus nabanggaan man siya sa kuan kanang mga bata na hulog natagak ang 5 niya nawala niya natingala ang mama nganong dugay kay kanina raman to gisugo niya dugay man nakaabot agi apas sa mama kita niya yung anak dito sa may poste sige libot-libot ano saan naman akong anak yung libot-libot mo sa poste ya kaya kita man niya kinami suga kita niya dito yung giduol ya nak saan man anong dugay man ka yung po ang anak nay nawala lagi ang kwarta ang 5 yung ano man nabanggaan mo sa kung paano itong silingan nagdula sila nya asa man ron asa makadapit na banggaan dito na sa unahan itudlo niya dito sa unahan sa kasagbutan man nagdula mga bata siya nya dito magka na banggaan dito makakarabanggaan hindi rin makanangita hindi ng anak kuan mo good night hayag dali na ko makakita ba utong sa pagkakita nga toro mo di sa unahan diri lang nangita kay hayag okay sab na maura to tana na lingaw na niya to good vibes good bye